Hi guys, good morning. Nagkatawa ko guys kay ay hala, nanawa. Gikan ko dito sa kuan guys, gawas dira. Kay pinaspasay akong trabaho guys, giuna man ako ang CR ug limpyo gud guys kay para ang CR dili na ko makuan sa ni para malimpyuhan mitras na apay agas karon gadali-dali ko guys kay ako ra isa kay wala kong banana nagbiyahe, nagtravel og Sambuanga. Pero muli ra pud tuon niya. Karon guys, ibati din akong dali-dali og trabaho, lihok sa kong lawas, alap, pinaspasi mo jud kingkoy. Pero ang CR ayon ako og limpyo kay CR baya na. So pag man ako CR guys, kan ano ko sa tubig kay mo ni actually naghinay so dali ko pag-abot ako pag man nakatanan sir ning kuha gikuan ako nilaban kay giunan ako humol gyud dali ko gipakman ako maayo na dahin ako gihumol. Agoy guys kay imbis nga sibots na guys ang sunod kay liguon kay kung mga ero guys sa kasimana ikaduha na ko na sa liguon dapat imbis nga duha ka adlaw na ikaduha na ron sa adlaw nga sa isa ka semana ikaduha na ko sila liguon dapat ikaduha na karon unta nga maligo sila karon guys kay napalong man na ang agas guys ning hinay siya ning hinay niya naanad man ko diri guys nga ang agas bitaw guys mo hinay nga dugay kay muundang ako nang pagman ako humol ako nang gisugdan si kuan si bots og ligo ato kong husky agoy guys kay ning hinay ito napalong man na ang agas guys unya si bots hoy puya unya si bots guys kay nasugdan naman ako basa ang lawas guys perting luuya guys kay ngano ang katunga ra sa iyang lawas ang nabasa guys na ako ang giundangan og ligo kay wala na koy pundo tubig kay ako alaging gikuan gigamit sa kaning gigamit na ako sa akong gihumol di akong giundangan ligo si bots wala na tiwas og ligo katunga ra sa lawas ang nakuan nya di wala ra bay agas karong adlaw na ugma na ko sa gabi ugma sa gabi ako na lagi na sila ligoon dayon yun mo agas kay butan na to alas 5 ang agas maligoon din ako na sila dayon kay para dili mawad-an og tubig kay loy si bots nakalibog katunga kay palong agas kaluoy sa ero nagpitok-pitok into ning mata niya ganahan ba kay na siya kanang ligoon kay paborito kay na niyang tubig madula-dula man gani na sa tubig na unsaon man napalong mga agas di napalaw iyang kaligo tan-on taon siya na kumingon ko nga na unsaon man na bots wala may agas bots di undang tagkaligo tan-or taon siya nako nya karon guys kay nag-andam ko silang pagkaon guys para pamahaw kay pag human ani guys mukaon pug kudaan guys ala kung bayabas di ay tanawa na limtan na mukaon dai ko guys kay mag general cleaning ko karong adlaw guys ay pila ka adlaw ko wala ka kuan guys kalimpyo mga isa ka semana naman siguro ko wala kalimpyo ang limpyo ko rita trita tsara so karon general cleaning karon ay para malimpyo na pud ato ang kulay-anan. Pabugnaon sa nako ning bayabas guys kay init pa siya Ato lang sa ning tiwaso neto ang para pagkaon sa ako ang 4 babies kay para makakaon na sila kay mahuman sila kaon guys ako na kay ko ginhawa murabag ako na kayo pahuway ana ba ana ako na honan ko din trabaho na lang sa balay tawag ko ni boss pagunahon na ko niya nag-text akong banana kay naabot ay dos nagsambuha kay sayo man to nang ninggikan sila guys alas 3 man to sila ninggikan kay murag na anak po'y meeting iyahang boss dito kay kanabang na mag-reshuffling siya sa reshuffling siguro na ang ilang kuan dito oto nga lakaw kong bana diri guys alas 2:35 ninggikan siya diri sa balay kay layo-layo pa ba itong balay sa iyang boss napadto sa taas ibabaw ra man diri sa mua pero layo-layo ba niya mahadlo ko ba kay mula ko bitan asad ka ng kadlawon mahadlo ko ba kay na kuan ba na nagawas ba sa Facebook nga diha dapita
Na ay mga tang di ana mo ay Diyos ko Lord simba ko palayo lang manang mo anak ko sa akong Ginoo ay sa akong bana nga ug mula ka mag-ampo jud dili jud na kalimtan ng ampo bisan asa ka maadto ampo jud mo nang gina-remind ako na siya pirmi guys nga tagalakaw basta mugawas sa balay ampo jud kay para safety kanunay mo gina akong ginakuan sa iya guys kay oy Diyos ko Lord sa panahon karon parte ng kuyawa ang panahon karon una nga mag-amping na lang jud pirmi kay lisod na kaayo na paglakaw niya ganina gaampo mag-ampo man gina siya guys tagalakaw niya ako man ginang pampuon kay ako man nang tudluan sa una di man na mo karon kay sunod naman na siya kung sa mga kuan ako mosunod man na mana nga pag mulakaw na siya guys paampuon gyud ako na siya kin paghuman kanang nana siya sa sakyanan kaganina na siya text na siya aha na siya nana siya sa sakyanan naabot na mo text na siya wala man ako naludan kaganina og kanang internet kay ako ang GCash nahutdan akong GCash kay daghang ko gibayaran man nga kuan sa akong mga product buto nga akong GCash nahutdan unya ang mamayad ato nyang hapon pa or ugma ayha masudlan moto ko adi na lang tika kanang ludan total maka-message man siya text pero maguol ko ba kay kanang kadlawon ba siya minggikan ang moto naning kamot jud ko nga ako siyang maludan so di man gyud pwede maludan oy moto nga anak ko sige lang nabitay Ginoo salig lang sa Ginoo may kung giingon sa iya ampo lang kasi na may Ginoo di tangin mahadlok kay nay Ginoo ang Ginoo magprotekta sa atin moto guys nga pag abot niya dito sa iyang amo guys nag-text man siya nako mingon siya nga palanggan na nako dari sa balay sa akong amo ko ay salamat kay naabot na gyud siya kadlawon ba siya ning adto guys ning lakaw gikan do sa balay guys alas 2 kapin baya siya ning lakaw sa kadlawon so, makulba-kulbaan ta kay layo baya na di usap pa guys kanang mingaw baya na diha dapita guys mingaw na diha dapita mo nang mahadlok jud ko mo kuan maghunahuna ko ako baya siya ignon guys nga mga basta ingon ano gani nga amoy lakaw kadlawon dapat ang sakyanan itambay na nimo diri sa balay total sa 4 wheels di ko mag-uol kay 4 wheels man na waon lang ni may mong amo dito kadlawon meron man gyapon ng istoryaha may maglayo kayo na duol rin ara man sa ibabaw wa pwede ra man nimo siya kwaon kay ingon ana ako may makulba-kulbaan og malakaw siya kadlawon na naman ko gigo ko di ana guys nga nag single guys kuan gikarnap iyang motor dali gaan ako una ko mga iring guys gikarnap ang motor guys uy luoy kay sa tanan giana pa gyud guys o gikuha simba ko palayo lang Ginoo ko kana kung bana ko ginagay sige jud ko ampo sa Ginoo kana mula ka na siya kadlaw nga magsingura yan po Ginoo ko na sa Ginoo yung ko malayo siya sa mga dautan Ginoo ko bukan ra ba kay nakabana hoy bots wait lang kay nagtimpla ko sa imong pagkaon nung aka dak diha naana na siya guys uli makahulat kita gili madungog akong istorya kasi boss sige saba awa kay mahulog ka ako sa ning ihatag sa iring gagmay guys dai wait lang dai yata mo na sunod Pagin pagkuan sa inyong kain, di ba nga po? Dito may makita mong bot sa kuya, makita mong bot sa ano.
dugay-dugay kung balik ko kung mga irin libang na po sa girat kalibang. Mo to guys nga continue ta sa tuong storytelling. Muna ako guys na. Sige na ko na siya giignan mo ana ko nga. Pag naamoy biyahid kadlawon. Ang sakyanan kuha adaan diri ibutang sa balay. Kuhaon lang nimo imong amo kung mularga na mo kay. Di ko mahimutang guys. Kaya mula ko na siya kadlawon, di mo adto sa balay sa iyang amos kagawasan, ningaw biya na di dapita. Di ko mahimutang mo, sige yung taong ampo, di ko matulog, o di siya maabot dito sa iyang amo. Kanya. Pagkamag, mo anam na siya nga. Pag once mingon na siya nga, palangga, naabot na ko. Mura na ko, naputla na naugpuan guys. Tunok. Yung ko salamat kaayo niya. Bisan og ka ng free ira ang imong internet guys. Makasin man kag picture. Moto ning ana siya nga palangganan ako sa sakyanan kay nagkuan ako paandar sa sakyanan. Ingko sure nakasakyanan kay gusto din ako ba nga sure. Moto nagpicture siya nga. Ingko ay salamat kay nanaka sa sakyanan nga maluwag-luwag na akong ginhawa kay nanakadihan siya o nanako di ari langga. Ingko salamat jud kaayo kay safety mo pagkuan. Pag moto pag abot yung sakyanan guys ning anak ko nga wala, asa ka itong kuan ni? Hindi, nalimutan. Dira, tiger. Kuan ni Inday. Oto nga. Pag niya sa picture guys, nakitaan ako nga. Nana siya sa sakyanan, tingduag na akong ginhawa din, ginan ako siya nga. Pag-ampo kay, nakadagal pag-ampo kay, nanaman ka sa sakyanan, pag-ampo para safety yung nakaw. Siya, upo lang dyan. Upo siya. Pagkataod-taod, naiingon na din siya. Nagtesa din siya nga. Langga mo, larga nami. Di may maging na siya nga. Pagkaon din, manaam na siya na po. Larga nami langga din. Umutong niya. Sige, amping. Karon pag-abot nila sa Sambuanga, nag-text apod siya na ako nga. Langga na, nami sa Sambuanga. Nangaon pa mi diri sa, nangaon pa daw sila sa Jollibee. Dito ra sila nangaog Jollibee at bang sa terminal sa rural kay uli raman po to siya balik. Uli ito niya magkuan na to siya guys, mag rural. Hoy, ilaw na. Mag rural na to siya guys. Mag rural na to siya, dili na to siya mag sakyanan kay yang amo na magdala sa sakyanan pag pauli. Baliigo lang niya gihatod iyang amo dito nga siya ang drive sa sakyanan pag uli dire. Magkuan na siya. Mag-commute na siya, mag-bus na siya. Nagkuan ko pagkaon sa kong mga dogi guys. Akong gipasudan hotdog og kaning baboy kay kani si Inday. Grabe kay ni ka uwi. Ni si Inday as in. Nanglan guni siya lamig sudan pero ako na lang kung gitagaan silang dagol, si dagol ug si dong gamay kay para sila sudan ang dili na ko matagaan gid permintig ka ng sudan nga mga lamig si bots kay dili man guna siya makahulat kay saba na kaayo mo na nga magdali-dali kung timpla anak kang bots ako din ihatag sa iya mahatag ra gid nako niya inununan pwede usay matagaan ako siya usahay guys kanang pinaspasay nga kuan dili na madugnot diretso na kay ayo man ka bots ha. Daritso na nako hatag kay kuan man. Dagol oh. Dudong gamay. Inday diri oh. Nauna sila, salamat kayo. Ako na po yung mukaon ani ron. Sunod ko kaon kay magkuan ra ba ko, mag general cleaning ra ba ko. Kinanglan jud ko mukaon. Hayo manaka diha. Ikaw butsad ikaw magsige kinato ka kay manakag kaon. Dito. Dagan kay kung yata ni man ya. Ngayon ka. Ngayon na po siya. Dagan kay na kung gihatag sa iyahan niya. Mga ayon na po.
Nag-inom ko og herbal guys, ako mga iro nangaon na. Nag-inom sa og biyabas kay itras wala pa ang oras. Init-init. Lami man gud ni siya nag-init-init guys kay sington ka ba. Una nga ako mainom ko anang kuan hirot ka nang bayabas init-init pero say ka nang mainom ko makainom ko bugnaw guys labaw nagutom na kay ko din ako makahulat og initon pa. Lami jud ang init-init guys kay magsige kag pangihi di kanang mangihi bitaw ka guys na ma-feel nimo imong ihi nga init pod. Ang lami ang init no. Anam po pangugas guys para di maghuot at ang atong manggira. Kani akong mga dogi guys. Medyo ni makatulog sa kwarto karon kay ano. Wala man nakaligo. Nya, mag-ilis man kog bedsheet unya guys kay ang bedsheet nga katong giilisan sa akong bana atong niaging semana, o pa man siguro semana na. Ikuan ako guys, ako nang gihumulan kay nagbaylo na pa kog bedsheet unya. Akong mga dogi kay wa man nakaligo, so dili na sila makatulog og kwarto ron. Sa gawas na sila makatulog. Makatulog rin na sila kwarto guys pag makaligo na sila. Karon kay wa man sila kaligo kay naabtan man sa way agas. So di sa sila makakuan sa kwarto. Makasulod. Very good, hurot. Sinaw kang dudong gamay guys. Making sudan ng baboy man nga sinabaw. Nang hurot. Alin na dong? Urot mamoy dong, urot dong. O kang dagol. Hot gani dong o kang dagol o. Dali. Kay, dili na si dagol sa iyang. Dili na ka dong? Uy! Si Piring. Oh, tara. Akong Piring, ning uli na pod. Abi na ko ginsay gatingog-tingog sa kong kilid. Siya man di ay. Abi na ko si Mickey guys. Siya man di ay gatingog. Na, rebuyag kinamukaon guys. Murag pala. Usod kimukaon ko rebuyag. Naka? Uy! Ang akong Persian guys, kasi sige sulod sa CR kasi gain na mong tubig. Naa siya tubig guys, kunya. Nakakita man siya sa uban akong mga miming guys nga dito mo inom og tubig sa CR kay namupod sila tubig sa CR ko ang gi. Wan arte kay na akong Persian guys kay nana sila tubig dito sa kanang kabo. Nara guys, o pakita ko sa inyo. Kana guys, mao na ang ilang tubig sa akong miming kani pasigaon to sugat bi. Diba kani mangurinti na basa ra ba ni? Kani mo ni ang tubig sa akong miming gilahi na ko na diha limpyo gina. Og sa dihang dito gid siya mo inom atong balding gamay guys, kanang balding gamay diha o kana. Diha siya mo inom guys, dili siya mo apil og inom aning giingan sa akong mga miming karting artiha guys. Dito siya mo inom, di siya dire sa kaning sa miming nako nga kuan. Giimnan arte kay siya. Anak ko nganong di ka mo inom nga. Naamang kay kanang kuan. Naaman mo'y tubig. Usar man mo tubig. Di ako siyang gignan guys. Musigang mata mo. Tanaw ra sa kuha guys. Tanaw na ra ko niya.
Ano, day? Manait, day. Relax na si mami kay mana mag-eat. Basta mama na sila gi-eat, relax na kay ko. Wala na ko'y problema. Concentrate ako sa kong mga trabaho tanan. Ano na. Sinaw tanan plato kay lami kin sudan pero giginon una na ko ni taga-adlaw guys wa na. Daghan pa kinig na bilin pero tim mag-asta ko mag-uol kog apil pag daghan kay mabilin sa ilang pagkaon kay mag-uol ko sa bugas kay mahal ang bugas. Tingala lang po ko na ako ang internet guys. Uy nga, 13 hinaya. Magdito ko sa tuburan, 13 ko ana ni. Ang kaon na po kurang taon. Okay. Ay gamiton din ako ni kay magatas. Kay kuan man guys kani. Nagulat pa ko sa oras sa bayabas. Ay kay nag-inom man dito bayabas mag-hulat og 30 minutes. Ay ako mo kaon. Kani si Pering guys pag humana na kaon mangayo na pud na. Niya dili ra ba na mula ka guys o dili nimo tagaan kinanan tagaan nimo kay kung busog na gid kay siya guys. Busog na gud kay gud provide na ang tiyan niya buswak nas kabusog. Ayan na siya mulakaw. Kay mo balik ta na siya panihapon or paniudto mo balik. Niya naman ako nga wala may paniudto ba mao panihapon raman mo. Niya kay usari tagaan ako guys ang uban niya mga igsuon. Kay pag kayo maglantaw rapod mo nang uridas tanan. Panihapon ragi niyo say malugi ko ba kay masig niya magsige magunigla ka ug guys say ang ihang uli kay late ba mo na nga una nga matagaan na lang gid ko na ko siya kay mao naman akong bana nga tagain na lang natulangga kay late ra ba na mo uli say dili mo uli agoy hapit hawal ko cellphone usay daw ko no dili mo uli mo nang tagaan na lang gid siya. Labaw nagmatripingan siya sa kong mga doge nga gukdon siya. Na di na muli pila ka adlaw. Nakaroon kay balo siya nga tingkaon na. Tarapot sa gas rinse guys. Trapuan matutong lamisa. Kaya nagbaabot naman ko sa oras guys. Ito sa nipang trapuhan. Lingi-lingi na siya. Kaya na po siya plano mga ayo. Dirita sa itong lamisa guys. Trapuhan na to. Napay nabilin pagkaon sa kong miming. Ila man yung may palikan mo, man rin nila. Kusay
Kaya busog na, day. Aman si Dudong Gamay. Dudong Gamay. Gawas na dito kay mong papa. Gawas na Dudong Gamay. Mong papa dito ay kauban. Manak guys. So karon guys kay mubo ra gyud akong ma-vlog kay kung taas man gud akong i-vlog guys kung nako diri sa mua. Ang ako ang i-upload guys kay ugma pa ma-upload guys mo na nga. Mubo lang sa akong i-upload kay matingala akong uban nga mga supporters nga nung wala ko nag-upload pero ga-upload ko ana guys pero wala pa lang na-upload. Muna nga mubo lang sa ako og vlog karon kay para maka-upload ko pero may taga-adlaw. Nga para dili mawad-an og upload ang ako ang channel bakay sayang kayo ang oras ug ang adlaw mawad-an ang atong kuan tingala akong mga subscriber ang ako ang mga supporters nga wala ko upload pero ga-upload ko ana jud guys as in ga-upload jud ko ana ang akong upload man gud ang ako man mga video guys magtanog isa ka oras kapin mo nagdugay kay siya mukan kay nga mo ang signal diri smart man gud imong gamit hinay kaayo kamang kayo guys uto nga anak ko sung ba na ginagmay lang sa akong i-upload kay dili na ako makuan dili ma-upload dayon gahago ko din sa dili dayon ma-upload dugay kay makuan ako ani gi-steam guys atong kamanting lami kaayo i-steam i-arrange na ako kay murag di maigo di siya maigo kaduhaon jud ni butang kaduhaon ako ni butang guys kaya di siya maigo guys pero i-try na to baka di ay masulod ra pero dili jud masulod di pa jud tay mahimo ani kaduhaon jud ni akong mga dogi dool din mga akong gyapon kamanting din mga unguan ni ay murag mausa ra siya guys masulod hala dili gid siya masulod bisag saon ako kuan gusto man ko ani sama na coach bakit tigaro dili siya masulod ara guys oh iluto na ko Boots, unsa na mong ikutkot diha? Boots! Unsa man ini? Uy, si Kuan man di ay ni si Rosie ni tulog. Napunsa man ka diha? Ikaw, gata-gata og trabaho man, balong dagan kita trabaho. Sige, gata-gata og trabaho. Kawan, wala po kang miniwan ha. Ano po kan, suol na po ka. Dili. Abi na ko unsay na ko ang guys, ang akong Persian man di guys. Oy kay
Yang gikuan ang nagsulod siya sa anaon lang siguro niyo. Pwede ra niyo ana lang siya oh. Basta kay ma-steam siya. Pwede na ni. Kota kaldero. Hindi kung pwede ba ni? Kaniya kay pwede ra niya. Nindot siya guys kay nipis ra po dali ra makuan. Dali ra mo bukal. Dali ra mo bukal kay nipis ra. Gi-steam na ako guys, kay sayang. Makuan unya kanang na daot, ginoo ko. Mahal ra bang kilo ana, may magat wala ra ba na gipunit gipalit. Una initon kay para makaon og hurot eh. O dili na mahurot ang mga dugi, mangaon man pod. So dili ra gid masayang mangaon sad sila. So diri ra tataman guys kay di bisag hapunan na ani. So diri ra tataman. Salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, follow, like, share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok ug Reels. So salamat guys sa inyong support ug amping tang tanan. I love you all. God bless. Ang buhok nanindog. Bye!